Guys, yan mga kagusok para daw na adlaw. Good morning, first si kagusok. Guys, si third batch na ko kumampintahan mga kaigsuunan, mga suliganon. Yan mga kagusok. Shout out pa sa ato mga viewers, sa ato mga followers. Good morning. Yan mga kaigsuunan. So buto ta mag friend kay buntag pa kay amok 30 tahonon. Sumdo na to guys, mintras sa dupa, mintras di pa kagaw init, char. Kung init na, yan na, kapoy na. Yan mga kaigsuunan, no. Good morning dia. Yan. So gula pa guys. Buntag na kaya sa ito pang mapasik ang gusok. Yan ang gusok ko, init ang heat press, tawag pag init ang gaya na daan before ko naligo. Yan ato na sugdan mga kagusok, diba? Fresh kagusok ko, fresh gajud. fresh si kagusok. Yan, shout out sa mga viewers. Paso ng makina ang i-press, pabuto na tumutingog yan, pasaya nga mga kaigsuunan, tingog na na. Buhay na mano. Yan mga kaigsuunan, buhay naman na dyan tao. Okay. Sa joke okay na, alas 4:30 mata na ko. Nag-ready sa mga lawas, char. Yan, nag-ready lang sa pagkaon para tataod. Mag-breakfast ng junta, tapos sugda na ito, pag-print na dyan mga kaigsuunan. Mo nang kinabuhi sa pobre. Hay! Yan mga kaigsuunan, ang kinabuhi sa pobre. Yan ang kaigsuunan, mao nang kinabuhi ni kagusok.